Gimingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Kasing-kasing ko kay kanino nabalik mo ang tinuod na katapangan, tinuod na kalipay. Nagipangan doy ko kay kanino nabati ko ang matamis mo paghigugma. O Jesus, gikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko kay kanino nabati ko ang tinuod na katapangan, tinuod na kalipay. Yes, Lord. Nagipangandoy ko kay kanino nabati ko ang matamis mo paghigugma. O Jesus, gikinahanglan ka. Ang pulong nagaingon sa Juan 1, sa ingon ini ipakita ang gugma sa Dios kanato, nga ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak ngadto sa kalibutan aron mabuhi kita pinaagi kaniya. Hallelujah. Dili kita ang gugma sa Dios, kung dili ang Dios naghigugma kanato o gipadala niya ang iyang bugtong anak nga sa Jesucristo alang kanato. Hallelujah. Dalayon ka Dios.